Saint John Bosco was born near Castelnuovo in the Diocese of Turin in 1815. His early years were most difficult, and so once ordained to the priesthood, he dedicated himself to the education of the young, founding congregations which would instruct youth in both the arts and the Christian life. He also composed pamphlets for the support and defense of the religion. Saint John Bosco died in 1888. Two years ago, nag-concert diri sa Dumaguete ang banda nga ginganlan og December Avenue diha sa Angtay. Kanya grabe gyud ang mga tao nga nangadto atolto nga nag-adto ko sa restaurant dool sa Angtay. Lisod gyud kayo ang dugay ka kayong moabot no gikan Dumaguete ka pangadto sa St. Paul's. Dugay kaayo gyud ka makaabot tungod sa kadaghan sa mga tao. 9 o'clock pa scheduled nga moadto sa venue ang December Avenue. Dito man sila na hotel, dito sila nagpuyo sa Royal Suite. So 9 o'clock pa naka-schedule, mga tao dito na mga alas 7 pa o earlier pagani. So mientras nagpaabot sa banda, December Avenue, ang local nga mga banda sa Dumaguete nag-perform na. Enjoy na pod ang mga tao. Pag-abot sa banda, pagka 9 o'clock, ang istorya pagkasunod adlaw, bagulbol man ang mga tao, kay mas maayo pa man ang mga local bands kaysa ilang kahinaman nga December Avenue. Mas maayo pa kuno ang tukar sa mga lokal nga banda kaysa gikan sa Manila. You see. Kini nga story or kini nga nahitabo nagpakita lamang sa kanapang ato ang kinaiya. Now we take people for granted tungod kay kaila man nato sila. Taga-ato man sila. Kanunay man nato silang ikatagbo, ikahibalag, di ba? Ug mao kana nga naa ka ng panultihon, familiarity breeds contempt, di ba? Ug diha sa ebanghelyo karon mao ni ang na-experience sa tuang Ginoong Jesucristo. Mipauli siya sa iyang lungsod sa Nazareth. Niya miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo. Unya nangyamid lang ang mga tao niya. Taga-ato ra man ni. Din man niya makuha niyang kaalam. Di ba ang iyang pamilya pobre raman, panday raman ni sila. Kailata sa iya lang mga paryente, mga ordinaryo ramang mga tao. Ug tungod nining tanan, ilang gi salikway si Jesus. Mao na nga gi tug-anan ta nga wala makahimo og milagro si Jesus didto sa iyang kaugalingong lungsod tungod kay dili man siya welcome sa mga tao. Sahay kini nga attitude ato pod biya na naapon ni usahay nato nga attitude. Nga kana bang tungod kay ordinaryo na lang
di na lang nato tagaan kaayo og balor, dili na kaayo tagaan nato og importansya, value. Mahimong tawo, mahimong usa ka butang, di ba? Pananglitan, kanang pagsimba. Kada adlaw na lang gyud tang simba, kada Domingo simba ta. Nya murag ordinaryo naman lang. Nahimo naman lang routine kada Domingo, kada semana, kada adlaw. Ug tungod kay routine naman, buhat inaanda naman. Wala na kaayoy meaning. Mahimong wala na meaning ang ato ang gihimo tungod kay ordinaryo naman lang. Lahi atong mga tao nga gidid-an sa pagsimba. Pananglitan katong mga istorya sa mga pari, kardinal, bispo nga napriso nga gidid-an gani sa pagsimba, gidid-an sa pagsaulog sa santos nga misa. Yes. So ordinaryo na lang, routine na lang. So wala na kaayoy meaning. Kung gihimo man nato, wala na kaayoy meaning, wala na nato tagai og bilis ako ng giingon. Mga prayers, na routinary na lang. Nakanabang bisag piyungan antigota. Mo nang yaw-yaw ratag paturatoy niya wala na meaning. Mahitabo po na namong mga pari, no? Dili lang ni kamo ang akong gisaway. Mahitabo po na namong mga pari. Paturatoy na lang. 43 years na nakong sinaulog sa misa. Bisag piyungan, panusahay makabantay. I do not know kung makabantay mo nga masayop pod ko. Di ay one time nagmisa ko dire. Wala ko'y nahibalwa. Po'y nisulti na ako nga doon na di ay ko'y nalimtan. Dito na lang sa Domingo man to, dito na lang sa Nangaon, may nagipakita ko nila sa recording na nga sako ang sayop. Nagkataw anay na lang may dinhi niyang akong ipasangil ay gulang na, sabta na lang ko ninyo, gulang naman, limtano naman. Pansiguro, tinuod ka na, mahimong routinary na sa kunang gingon, di lang kamo, hasta pod kami. Sahay, kamuramay among sangilan kanunay. Mga readings, kabantay mo, hasta kining reading na to, ang gospel, hasta kapila na balik-balik ka, tibuok tuig. Kaning gospel, kapila na ni nato, gibasa, sulod sa tuig. Tungod kay sayod na takaayo, na-memorize na gani nato ng readings, wala na po'y meaning. Mahimong routinary, mahonang ordinaryo na lang, kay kanunay na natong nadunggan, mga sambingay, mga milagro nga gihimo ni Jesus, wala na po'y meaning. Ug tungod kay walay meaning, wala pamalandungi, ang atong attention sa pagbasa, wala diha, di ba? Mao ni atong gipamalandungan one time, ang attention dapat naa sa atong gibasa. Dayon kinahanglan pamalandungan nato ang atong gibasa. Sa unsang paagi kini ma-apply sa atong kinabuhi. Kinahanglan ampuan nga ato unta kini nga mapuy-an. Wala na nang tulo ka mga elemento aron mahimong epektibo ang ato ang mga pulong nga ato ang nadungog. Ug mao kana nga wala po'y milagro nga mahimo ang pulong sa Dios diha kanato kay wala man nato kinasing-kasing dawata. Gituganan ta sa Ebanghelyo nga wala man nila dawata
Si Jesus nga nagtudlo nila, wala makahimog milagro si Jesus sa ilang dapit. Sahay, tungod kay ordinaryo na mga pagbasa, kumuna, na-memorize na nato, mas mutuo pata sa mga magazine, mabasa nato sa mga magazine nga sinulat rag tao. Usahay mo tuo ta sa mga komentaryo nga madungog nato sa radyo. O mabasa nato, madungog nato sa TV. Nya kininoong pulong sa Ginoo dili nato dawaton. Pulong sa tao atong dawaton. Pulong sa mga komentarista diha sa radyo, istasyon, mutuo patanayon. Maulaw. Niya si Kristo nakigsulti nato, dili nato siya tuhuan. Bahin sa ato ang relasyon sa atong isig katao po. Nagisgutan naman ni nato bahin sa usahay dili nato tagaan og valor, dili nato tagaan og value, importansya ang tao tungod kay sige nato silang gikatagbo, kauban nato sa balay. Usahay, no, mao nay makapasubo. Mas maayo tang mutagad, mas maayo pa mas maayo pa tag tinagdan sa mga tao nga dili sa uban ba mao man ni ang kumuno sa hay madungog niya sa balay ayra mo sa uban ako you see ang mas maayo pa ta sa ubang mga tao, mas maayo pa tag tinagdan sa ubang mga tao kaysa mga tao sulod sa atong panimalay, sa atong pamilya, sa atong ginikanan, sa atoang mga igsoon nya tinuod ra pag yun maayo tag tinagdan sa uban pansa mga sakop sa atong pamilya, sulod sa atong pamilya, wala tay pagkabana. Mga pila ka magtiayon ang atong madunggan nga bago paganing minyo, labing kaayo, caring kaayo sa usag-usa. Basta bago pang minyo. Paglabay sa panahon, paglabay sa mga katuigan, mabugnaw na. Diba? Di na tagaag panahon, di na tagaag importansya. Na mo resulta sa panagbulag. Inumdum mo itong kanta ni Neil Diamond, linya sa kanta ni Neil Diamond, karaan nga kanta, "You don't bring me flowers anymore." You don't bring me flowers anymore. Tinuod, no? Pagka tinuod, nganong ingon ana man. Unsay gikinahanglan? Ug mao ni ang gitudlo kanato sa ebanghelyo karon. Nakinahanglan ta og pagtuo. Pagtuo ba nga mulabaw ba sa kaordinaryo sa ato ang makita sa mga tao? Pagtuo nga mulabaw sa kaordinaryo sa santos nga misa? Pagtuo nga mulabaw sa kaordinaryo sa mga pagbasa diya sa santos nga misa? Ingon man nagkinahanglan ta og pagtuo aron atong makita ang maayo nga anaa sa usa ka tawo, luyos sa iyahang siguro mga undesirable nga kinaiya. Nakinahanglan ta og pagtuo aron atong makita kinsa gayud sa tinuray si Kristo.
Amen.